General Santos City, teacher ug bana niini nagtinabangay sa module distribution ug dunay paagi aron makita gihapon ang mga estudyante. Atong sayro ng ilang istorya pinaagi niining report. Karong abli klase sa new normal, pipila ka mga gimmick ang ginahimo sa mga magtutudlo sa Romana at Sharon Central Elementary School sa Barangay Kalumpang sa General Santos City sa ilang pag-distribute og module. Dunay mga classroom nga cartoon character ang design. Dunay uban, color pink. Dunasay sunflower garden ang dekorasyon. Pero kining classroom ni grade 6 teacher Luz Viminda Ladublan, mga picture sa iyang mga estudyante nga nakabutang sa ibabaw sa bangko ang iyang gibida. Ug kaabag niya ang iyang bana nga si Rene Frederick Ladublan nga mao'y nagatabang kaniya sa pag-distribute sa module ug paghinlo sa classroom. So I am very thankful for my husband na siya lahat ang nag-isip ng ganitong paraan. Kanhi OFW si Rene ug wala na nakabalik sa trabaho tungod sa pandemya. Busa gikalingawan na lang niya nga mutabang sa iyang misis. Nang kumuha ang mga parents dito sa classroom ng kanilang mga modules, na-inspire sila, tapos dahil wala din ang mga bata, at least yung nostalgic ba na moment na para din na nandyan sila. Kapin 20 katuig na sila nga magtiayon, apan wala gayud sila nagkaanak. Busa inspirasyon na lang nila karon ang ilang mga estudyante. Para ma-inspire din sila na kahit na wala sila dito sa classroom, sa bahay sila, ma-feel nila na may classroom pa rin sila na naghihintay sa kanila. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.